Kinsa kay pangalan mo dong? Paulo? Paulo Tolentino. Mao ni si Paulo Tolentino. Lawitang kay dere. Gikuutan ko na siya atong kano sa kagikuutan dong? Diya sa traffic light diri sa may dapit sa may Labangon. Ang iyang pamasahe nadala. Pila man to dong? 3.5. So karon ko siyang gi-interview kay amo siyang gi-repair sa DSWD nya close naman. So dire siya naghigda sa may kuan truck. Ya naluoy ko kay wa pa man siya kaon. Ako taong gitagag pagkaon. So kinsa may mga naay malumog kasing-kasing diha nga gusto mo tabang ning atong kuanin taon si Tolentino Paulo wagin tan siya ay kaulian wala kapuy-an. So luoy siya kano sa ka wala ka kaon kay nang gahapon pa taon siya walay kaon. So naluoy in taon mi kinsa to yung mga malumog kasing-kasing diha magpadala sa inabangan ning ato ang igsuon nga si Paulo Tolentino para makauli in taon siya. Asa ka uli do? Malolos, Bulacan. Nagtrabaho ni siya sa una sa unsa sinsya na kay kadunga kay dukot ra ginhaog ko anatong wala nabilin dito. Kanon gamay og sabaw. At least lang masudlan man tiyan ng tubig. Lagi lang kay buntag. Di pa ko mo duty. Tagaan kag para papamahaw. So ang atong problema ang pamliti nimo para makauli ka sa Bulacan malulos. Kinsa tong nakaila or nakakuhanan ni Paulo Tolentino ay mga malumog kasing-kasing diha. Matabang mo dawat ta og hinabang pinagi sa GCash. Mo ni akong GCash number 0956 2285995. Maluoy ta ni atong igsuon nga naglisod in town. Nagtrabaho ni siya sa una diri sa Petron dapit sa may Gaisano Tisa. Ang panat football taon siya. So dito na siya nagpuyo sa Tabay Laom. Nya wa pa siya kitag trabaho. Antod nga gipalayas na siya sa iyahang gipuy-an nga boarding house. Wa na siya ikabang. So nasa gibilin nga kwarta nga 3.5 para nga bilin para nga makauli sila ha na kuan pa gyud nakuutan pa gyud siya dili kurti ni malasa in town. So kinsa tong mga naay malumog kasing-kasing diha ato siyang tabangan dong unsa may imong ikakuan sa tong kuan dong kaning atong imong ipaabot diri sa mga atong viewers ug kuan unsa man ayo kag inabang nila. Ngayon ako dapat sa inyo maluy taon mo kay grabe po ka lisod ako nagyan doon maluy po taon mo sa hapon na para makabalik po sa muan sa malulos bangat ang kanya palit lang Kuan luoy taon kayo mga ka-vlogs. Luoy taon kayong kahimtang sa ato ang kauban sahirasad nga kitay namutang sa iyang kuan. Kung naaplang ko'y dagang kwarta dong ako ray mamahalag pambliti nimo pero saon man gud igo-igo ra sa pamilya na to. So arita sa atong mga viewers, mga listeners, mga iyo ta og hinabang nila basin matapok pa makauli ka sa malulos Bulacan, di ba? Ato bang para nga ma-verify mong naong sa kuan. Ipakaonin taon ni namo. Luoy taon kayo. Ay tubig. Ugma
Pasinog sa DSWD kuan gining i-refer ka na mo ngadto para nga matabangan ka nya kaning ay imong pamilya wala kay masampit sa imong pamilya, wala kay kuan sampit dito nga mupadaan mo ginabang paingon dire kay di wala lemang imong na hiaguman dire sa Cebu. Kasi kay sir ako ko'y trabaho dito sir. Wa sila trabaho. Tapos akong papa sir, papayaman ko sir. Ang nabilin sa imong balay dito Walang ano sir, ang Paris sir. na kay Paris, Opo sir. na kay anak. Wala pa po sir. So Sa Paris na ako sir, dili pa po kami kasal. dili pa mo kasal. So wala sad siya trabaho nga to. Opo sir. So kalokoy nimo nga ri. Manimpad ka or na kay gikuyugan diri sa Cebu unsa man? Kung ito rin sir, ani rin ko pa rin makatrabaho. Dito sa sa dito makakita. Mao ba sige kay unsay mong mahimuan pinagi sa GCash kung naa man gani pa abot nga hinabang nato. Amorang ikuan nimo Ayaw mi sa imong na kay contact number Okay. pero wala kay GCash. Sige lang ako lang mo kuha sa GCash diyon. Kaso na maluhoy na to. Ako rang ipaabot sa imuha para nga makauli ka sa Bulacan. Malulos Bulacan, di ba? Kay kaon diya kay kabuntag before ko mo uli. Patagaan di kag para pamahaw. Ari lang ka matulog dere. Safety ra man ka dere. So naam tatay repeat ka na mo to sa barangay para nga kuan ka pero okay man dere kay kuan man. Sige. Inom dia. Last nga kuan ipabot nimo sa atong kuan mga viewers o kuan. Ato ang listeners. Sa mga piits. Dong. Na po, pangitaon ko nyo, kay grabe po kalisod akong iagihan karon. Napapukan ko sa trabaho ng football. Bigay po ko na kitag trabaho. Taga-football na ako sa Petron. Bigay po ko na kita. Ipalayas na po sa akong boarding housean. Grabe po ba pait na malagihan. Ang punto na akong safety na 3-5 na pamasahitan hindi ko at pagid. Diliban doon sa may traffic light. Then pag kuha na ko, abot na ko sa may barangay, nag-check na ko if napabawa na ba akong wallet or nakuan. Nabutang ba sa bag? Pag-check na ko, wala agad. Pati po sa string bag na ko. Sige. Kining sa mga viewers na to, sa mga listeners na to diya, palihog lang tag-share sa iyang atong kuan para nga maabot sa uban po ng iyang mga nihaguman dire. Masin og naa sila ikatabang sa to ang igsuon nga grabe kalisod karon tungod siyang nihaguman dire sa Cebu. Dagang salamat sa mga malumog kasing-kasing mopaabot silang mga hinabang dire sa to ang igsuon nga si Paulo Tolentino.